ang kultura sa mga Hudeo sa panahon ni Jesus o bisan karon dili halayo sa atong kultura. Ug adunay dakong ikagsama. They placed a lot of value on the family relationships, and sometimes even extending sa mga other members of the family, o atong gitawag nga extended family, ngadto sa mga relatives or anyone nga giisip sa pamilya nga mga suod, no? Nga sahay sa atong kinatibukan nga pagsabot. The family was the person's world. It defined who we are, no? O kanindo to sahay kung proud kayo ta kung unsay naabot sa atong pamilya nga mga successes o mga achievements ug uban pa, no? Ang uban magbitay gyud og tarpaulin, no? Labi na dunay makapasar nga abogado sa pamilya, mga professionals, mga doktor or teachers, no, nurse o unsa man nga mga achievements, no? Magpiesta, magsaulog, no? Pero usahay kon mga ingno nato, mga unpleasant events nga mga panghitabo, no? Sahay lisod, no? Bisan sa ato mga kaubanan, no? Sa atong mga lumilihok, no? Sometimes sa mga recollection sa mga lumilihok sa simbahan, katikista, alagad, youth o guban pa, no? Sahay makuratan ko nganong hilak man tog kalit, no? Nganong magdagoy-ngoy man. Dunay natandog diha sa kaugalingon, no? Sahay makadungog ko tungod kay ang iyang amahan naa sa prisuhan, no? O naa sa drug rehabilitation center or naa sa mga nag-undergo og mga processing or therapy, no? Taghan pa nga mga realidad sa kinabuhi nga usahay we cannot talk in public, no? Pero nahibaw ta, no? Unsa ang kabug-at nga gipas-an sa tao, no? Muna nga ginaingon nga family and relatives could be a blessings for us. They could be a welcome refuge in times of need and trouble. But sometimes they could also be burdens on our shoulders and a pain in our necks, no? Salamat sa panigingnan nga gipakita, gihatag sa atong Ginoo nining hamubo nga ebanghelyo karon ni San Marcos nga atong nadungog, dili pa lang dugay akong gibasa, no? Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an na mauli sa ilang kaugalingong lugar, lungsod, no? Uban sa iyang mga tinun-an. Ug daghang mga tawo nagsunod-sunod kaniya. Kay nakakita man sila sa mga milagro nga iyang gihimo, ang uban nila nakakaon tingali kadtong pila ka buok paan, pila ka buok isda nga iyang gi-multiply. Ang uban tingali nangaayo mga masakiton nga iyang giayo, no? Mga bakol nga nakalakaw, mga butang nga nakakita, no? Guban pa tingali not necessarily ang tao nga mo'y naayo, kung dili tingali ang mga paryente o mga suod sa iyang mga tinun-an nga nasayod sa maong mga panghitabo, no? Mananggingon ni San Marcos sa pagpauli ni Jesus sa ila, nagakatigaw mo sabdito ang dakong panon sa katawhan. O tungod niini si Jesus ug iyang mga tinunan wala na gani higayon sa pagpangaon. Kay nagabi-abi gihapon bisan sa maong kabisi. Bisan pa man sa maong kakapoy tingali sa ilang biyahe, no? Kay wala pa may mga taksi-taksi kaniadto guban pa, no? Wala pa may mga habal-habal mga motor naglakaw lang. Bisan sa kakapoy apan nagmaabi-abihon gihapon. Nya bandang katapusan ini nga ebanghelyo, nagingon si San Marcos,
pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang na siya, no? Ngilngig nga mga impression nga ilang gihimo kang Hesus, nabuang na tingali ni siya, no? Kalain ba, no, kung siguro personal na nga i-personal nimo na nga mga comments, no? Nabuang naman ka, no? Kung buto na hunaon ni Hesus, nagtabang ko sa mga masakiton, nagpakaon ko sa mga gigutom, nagsangyaw, nagwali ko sa maayong balita, tungod nining mga panghitabo, no? Kamo akong mga paryente, naghuna-huna pagyudautan kanako, no? Naghuna-huna sila nga natingalig, nabuang na siya, wala na direksyon ang iyang kinabuhi. Apan, kanindot nga katunan sa pagtulunan ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa man sa maong hunahuna sa iyang mga kabanay kaparyentihan, o bisan pa man gani sa mga kadagkuan sa mga otoridad nga naglaraw sa pagpatay kaniya, naglaraw sa pagdakop kaniya, nagpabili ng atong Ginoo nga focus sa iyang misyon, sa iyang gimbuhaton. Nagpabilin diha sa pagkamapamalandungon sa kabubuton sa Dios nga Amahan, ipabati ang gugma kaayo sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Bisan pa man sa ngadto-ngadto mahatagan natog sumadang iyang kinabuhi, giako niya ang tanan nga mga tawhanong kahuyang aron nga ang tao makaambit sa iyang Dios non nga kinaiya. Bulahan sila nga nakakita nining maong panan-awon diha sa pagtugyan sa kaugalingon, diha sa pagkamaalagaron, diha sa pagkamatinumanon, masinugtanon sa kabubuton sa Dios Amahan diha kaniya. Bisan pa man kung iyang mga paryente, iyang mga kabanay, no? Tingali ang uban nagpahilayo kaniya kay ilang hunahuna lagi nawad-an na siya sa maayong panimuot. Gani sa ngadto-ngadto kinsa raman ang nagpabilin diha sa tiilan sa krus sa dihang gilansang siya ang iyang inahan ug pipila sa iyang mga tinun-an, no? Maybe some others went away, nangahadlok, ug tingali ang uban, no, nagasalikway kaniya. But sige lang, no? Nasayod si Hesus para kang kinsa ang iyang kinabuhi halang nining maong misyon, no? Mapadayunon sa iyang pagtugyan, paghalad sa iyang kaugalingon. Bisan kung tanaw na to, mubora 3 years in his public ministry, but he made a great impact. And in fact, more than 2,000 years ago, nagpabilin hangtod karon. Nagpabilin nga adunay lambigit diha sa atong Kristohanong kinabuhi alang sa tanan nga mga binunyagan, alang sa tanan nga mga nagtuog nagasalig kaniya. Bisan tingali, no, kung gibiyaan siya sa pipila, bisan sa iyang mga sumusunod, no, doesn't matter, no. As I've said, no, the value of family sometimes is a blessing, but sometimes a pain in the neck, no. Pero sige lang, diha sa unang pagbasa nakatuna nato usab, nining basahon gikan ni Samuel ang mga pulong, the eulogy of David to his friend Jonathan, bisan sa iyang amahan nga si Saul nga nagplano pagpatay kaniya dihay higayon kay nagsilos si Hari Saul kaniya. But David continued to give praise sa iyang suod nga mga higala, Jonathan o si Saul, no? Dili related by blood, but he considers them as his family, no? Muna nga singali sa atong mapadayonong pag-alagad, no? Sometimes we find ourselves murag mag nag-inusara na lang ko ani, no? Sa panigingnan sa atong Ginoo, no, doing the will of God sometimes can be no, a pain on the neck, pero sige lang, no, kay ang Ginoo naglantaw og para kang kinsa ang atong ginatuman nga mission. Og bisan pa man kung tingali ang
pamilya, relasyon sa mga kabanay o guban pa, no? Magpahilayo ang mga tao, no? Sama ni David nga natandog diha sa tawhanon nga relasyon nagapadayon, no? Kanindot sa iyang mga pulong, sa iyang mga higala, bisan kon patay na si Saul o si Jonathan, nahibilin matod pa niya, no? Ang mga panigingnan sa maayong relasyon, wala nangapukan o nagpabilin nga lig-on bisan pa man kon ang patayng lawas wala na diha, apan nagpabiling buhi ang mga maayong panigingnan. Manindog palihog.